Sumala ni Vice President Sara Duterte, mamahimong mukunhod ang presyo sa lana kung makapangita og supply ang gobyerno sa Pilipinas nga dili moagi sa Middle East. Samtang base sa projection sa oil industry sources, lauman ang posibleng rollback sunod semana tungod sa ceasefire sa Amerika ug Iran. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa gikaatubang nga krisis resulta sa gyera sa Middle East, sumala ni Vice President Sara Duterte, mas maayo matud pa nga pangutan-on si Pangulong Bongbong Marcos kung unsa ang ginahimo sa gobyerno aron makunhuran ang kalisod nga gikaatubang sa mga Pilipino. Niwala ko kung ang tanong is ano pa dapat ang ginagawa ng pamahalaan, ay dapat tanungin natin ang ating Pangulo, no? Ano pang ginagawa niya para tulungan ang mga kababayan natin na tinatamaan o nahihirapan dahil dito sa epekto ng krisis sa Middle East. Magparayon matud pa ang pagsaka sa presyo sa lana hangtod sa dili maungdang ang gyera sa Middle East. Apan doon na matud pa'y pamaagi aron bubaba ang presyo sa lana sa nasud. Mapapababa siya kung magagawa nila ng paraan yung problema sa supply doon sa Middle East. Or mapapababa siya kung merong ibang supply na hindi dumadaan sa Middle East na papasok sa ating bayan. So hanggang merong bangayan sa Middle East, patuloy ang pagtaas ng presyo ng crudo. Hinoon, human sa kapin usa ka bulan nga pagsutoy sa presyo sa lana, lauman sa mga motorista ang gamay nga pag-ubos sa presyo sunod semana. Resulta sa duha ka semana nga ceasefire sa Amerika ug Iran. Base sa Mean of Platts Singapore Trading, sa unang tulo ka adlaw karong semana gibana-bana ang moubos og kapin 2 hangtod 3 pesos ang kada litro sa diesel ug piso kada litro sa gasoline sa sunod semana. Ang maong projections pwedeng mausab pa, depende sa resulta sa trading hangtod sa Biyernes, April 10. Miingon si Presidente Bongbong Marcos niadtong Miyerkules nga ang Pilipinas magpahimulos sa duha ka semana nga ceasefire aron masiguro ang supply sa petrolyo sa nasod. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.